Nining bispira sa Pasko, aduna na ginagmay nga namalit og mga pabuto sa Cebu City aron kuno pagdani sa swerte labi na gyud karong panahon na apan sa Mandaue City gidili bisan ang paggamit og mga pabuto tungod sa sitwasyon karon. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sa South Road Property, subling gimuntar karong tuiga ang firecracker selling zone sa Dakbayan sa Subo. Dunay 16 ka mga stalls nga namaligya sa lain-laing klase sa firecrackers ug pyrotechnics. Kagahapon lang nag-abli og nagsugod pagpamaligya ang mga negosyante. Karong tuiga, may gamayng pagsaka kuno sa presyo gumikan sa pagmahal sa materyales. Nahinangop ang mga manindahay nga milabay na ang bagyo sa pag-set up nila sa ilang mga stalls kay kun nahitabo pa, mapurnadas ang ilang puhunan. Mura papas yun eh. Apil pa siguro nagbantay. Swerte lang yun kaya. Bahala na lang. Karoon pa may nakakuan yun kay bahalag wala pa ikuan. Basta wala nang yun siya madamage ba? Oo. Mingaw pa kayo. Pawala sa dimalas. Yun naman. Para madasa pabuto. Oo. Kaya daghan na tagmagi ang Naghana kayo na agi ang problema. Super jud. Oh. So I hope nga wala na gyud untay dimalas oy. Kaganihang buntag aduna hinuoy mga muhapit gyud sa dapit aron makapalit og pabuto nga gamiton sa pagsugat sa Pasko karong gabii. Kada ramang pangbata mo, sir. Ano ka nang hawiran na ba? Kasi budget, sir, mo nang ginagmay lang yun. ginagmay lang, oh. Mga bata, nakagawas ko doon. Apan sa Dakbayan sa Mandaue lahisap ang palisiya kabahin sa mga pabuto. Kagahapong adlaw mipirma og executive order si Mayor Jonas Cortez. Giban dili lang ang pagbaligya apan lakip na ang paggamit og mga firecrackers ug pyrotechnic devices sa tibuok Mandaue labi na kay karon ubos pa sa state of calamity ang Dakbayan. Gimanduan ang kapulisan pag-implementar sa palisiya labi na kay ubos pagihapon ang syudad sa hulga sa COVID-19. Para malikayan ang sunog karong panahon na kay pertigyong lisuda sa tubig and dili ta gustong mapunan ang pag-antos sa katawhan karon nga naigo sa bagyong Odette. Ayaw na lang mo patugag-tugag pabuto kay kung di mo ganahan adto sa presuhan mo magpasko. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.